Hello guys, naaday ko ron sa among garden kay manguha kog taong kay amon ning sudanon og panihapon among utanon ba manguha sa kuha. Kay sa unsa naman dirong orasa di ay? Hala, alas 3 naman di ay. Uy hala, ang lugwayon nga baka Ginoo ko. Day! Ang baka ilugway! Oh, nag-email pa ko. Bahala na baka mamatay na. Mabayulit na makaha. Hoy Ginoo ko, unahon na nimo ng email ikaw karon. Dito na. Kapit na ba? Malapit na rin. Ilugway tong baka ba kay alas 3 na, ang Ginoo ko nimo mapas mo to. Nakatanawa, namatay. Hinoon ko. Gipatay ko sa... Una, makaon na imong email. Ano na Di ka maluoy sa baka at ikaon. Bala kung baka mabayulit ko sila. Hala, uy, ako na pa imo palugwayon nga napa ko'y gibuhat. Nanguha kog taong kay atong utanon kay atong isudan og panihapon niya ako imong palugwayo sa baka. Wala na bakahan. Ay, Ginoo ko ning bataan. Hala, uy, ako na limog kuha sa baka, uy. Paita pud ani, uy. Madto na ko. Kita man kung ano na ng baka, uy nga napa man tay gibuhat. Nya sila nagduwa ra nang email. Ginoo ko. Hay mabud nimo gid kuan, oy, gihigot ang baka. Dali, dali, tabang ko. Pagdali! Ay, Ginoo ko ning bata, akalabad ba ni... Uy, di man mo tabang nga. Dali, sa kay, murag nagisod ko anig hubad. Lisod kayo hubado, nagihugot mo po ni Ninjo. Sa po mo maghigot og baka, nga mura mo di naman kuhaon ning bahak, bakaha, guro. Di, perti naman hugutan ni pag higot. Dali ba? Ginag, dali! Hoy, kalabad dyan ning bata, Unahon ko ng duwa ng email. Pagkaon ko ng email ninyo ron, dali! Dama! Ginag, dali, kay aron tabangan ko ni mo hubad, are! Hoy, Ginoo ko. Dali! Pagdali, oy! Di ka mo na og latog hito, di ka nang ibabos manggaron. Haraw! Kawad ang signal! Ay, Ginoo ko. Ako may bigyan ng obligasyon aning laway, oy! Diyan na! Dali, lagi! Agoy, kitabon-tabunan ng taos dunggan. Dali, oy! Kaya di ko kahubad. Kagahi ba ni, oy! Ibton ko ning pasok ron. Diyan na! Pagdali ko no din, ha! Napas mo na dyan yung baka. Pagdali ka ito na ilugway. Baka nga. Oh, gurite. Sa po ninyo paghigot. Nga pwede pang huguta. Si Rebe na naghigot. Sa po ninyo mata nga. Taka-taka malagpanghigot. Ano eh. Mura Na, magkakaon sida. ang baka kay. Ayaw man dyan yung tawag kuan. Higot, oh. Duha man dyan kuan. Pasok. Nga, malok man makabuhi baka. Hadog-hadog kung makabuhi. Ilagay na yung makabuhi. Dali. Dali nga. Dali nga. May baka guys.